Kapaglao maayong hapon sa ubang dapit, buntag sa ubang dapit o usab sa ubang dapit gabi. Dintak na karon sa kabuntagon, kaudtohon, kagabion, magtuon ta mga higala mahitungod sa ato nga pagtuon sa simana, no? Ning ato nga leksyon mga igsoon. Mo na nga ato gining tun-an sa pag-ayo para nga masabtan yun nato sa pag-ayo. Apas dili pa mga kapaglao mag-ampo sa ta, mangayo taog tabang sa Ginoo pinagi sa atong pag-ampo. Dalaygo mamiyaon na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa imong pagpakiguban kanamo, salamat sa imong paglugway kanamo. O ganing tanan o Dios panalangini ang nagpaminaw labi na sa istasyon dinhi sa Tandag. Ikaw magapanalangin sa Kapaglaom channel o usab sa Hope Channel o sa tanan nga mga kaigsuonan namong naminaw. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom ang atong tun-an karon, God's covenant with us. No, atong hibaluan higala nga sukad pa sa karaang tugon, gitawag natog Old Testament, adunay nay mga covenants, dunay nay mga pakigsaad taliwala sa Israel o sa Dios. Atong bersikulong sa guluhon makita sa Deuteronomio 28:1 ug 2. Atong basahon mga kapaglaom. 28. Ato ning basahon ni gala. Sige ingon dire. 28:1 ug 2. Og mahitabo nga kung pataling hugas sa masingkamuton gayod sa tingog ni Jehova nga imong Dios sa pagbantay sa pagbuhat sa tanan nga mga sugo niya nga ginasugo ko kanimo niining adlaw nga si Jehova nga imong Dios magabayaw kanimo ibabaw sa tanan nga mga nasod sa yuta. Bersikulo 2. Og kining tanang mga panalangin moabot kanimo og mudangat kanimo kung patalinghugan mo ang tingog ni Jehova nga imong Dios. No, dinot kay igsoon, now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God. Ang covenants mga kapaglaom sa unang panahon, muubira gyud mga higala sa pulong sa Ginoo. No, the voice of the Lord your God. No, sa atong Dios mga kapaglaom. Wala nga ato gyud nga tumanon ang iyang mga pakigsaad. Ang pakigsaad higala taliwala sa Dios ug sa tao. Naa dinha higala ang covenants. Usa ni ana mga kaigsunan mao ang napulo ka mga sugo. Naa dinha ang covenant gitawag kana siya og walay katapusan nga pakigsaad. Ug atong hibaluan mga kapaglaom nga sa diha nga nakita sa Ginoo nga nagrabe na gyud ang pagpakasala sa tao. No? Grabe na gyud pagpakasala sa tao. Muna nga iyang gipili si Noe nga iyang sinaligan mga kaigsunan. Moto nga kita man niya nga ay labihan na gyud sa paglapas sa mga tao, mga kaigsuunan, mo nang gilunupan ang kalibutan. Mo na nga ang pakigsaad sa Ginoo ngadto kang Noe, mga kaigsunan, nga wala nay mga panghitabo nga lunop sa tibuok kalibutan tungod kay humana ang lunop mga igsoon. Ang gisulti na sa Ginoo di na sa lunop kundi kalayo mga kaigsunan, linaw nga kalayo, no? Linaw nga kalayo. Una nga kung ikaw dunay mga pakigsaad sa Ginoo, na ate mga pakigsaad, siguro mga kapaglaom mo apil ta sa saad, no? Na may saad ang Ginoo nato mga kaigsunan nga kung matuman mo sugo, walay mo abot ninyong mga balatian, mga sakit.
no? Walay mo abot mga kaigsunan. Mo na nga nagsulti si San Mateo, Mateo 10:22 itong basahon. Mateo 10:22. Ingon din og pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Oh. Kana usa kana sa saad mga higala nga nanaka sa Ginoo, paglahutay mga kaigsunan, no? Paglahutay. Paglahutay kay ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Munay nindot nga saad sa Ginoo mga kaigsunan nga iyatang pagaluwason. No, munay nakanindot dina. Padayon ta mga kaigsunan sa pagbuhat og maayo. Dili na taan ng mga nga kadalihok na to mga higala magsigig pangdaot og ubang mga relihiyon og sige pangtirada sa mga relihiyon. Dili na ta na ang ato wali mga igsuon ug unsaon nga makaambit kita sa gisaad sa Ginoo, labi na saad niya, mubalik ako og pagakuhaon ko kamo, no? Unay nindot kayong saad po sa Ginoo. Basaw na to ang Juan 6:29. Juan 6:29 higala atong basahon. 6:29. Ingon dire. Okay. 29. Si Jesus mitubag na. Si Jesus mitubag kanila, ang ipabuhat sa Dios mao kini. Nga kinahanglan mo salig kamo kaniya nga iyang gipadala. Usa sad mga kaigsunan, sa diha nga kita mudawat sa covenants sa Ginoo, kini saad sa Ginoo, mga pakigsaad sa Ginoo taliwala sa Dios ug sa tao nga mubalik siya. Ang ato ini mga kaigsunan nga matud pa dinhi nga si Jesus mitubag kanila, ang ipabuhat sa Dios mao kini nga kinahanglan sumalig musalig kamo kaniya nga iyang gipadala. Sa diya nga niani si Ginoong Hesus mga kapaglaom, ato siyang saligan, no? Ato siyang saligan igsoon. Bisan taliwala sa kahugaw na sa kalibutan, gilunupan naman ang kalibutan, aron niya malimpyo ang kalibutan, apan hantod karon mga kaigsunan nagpadayon pagyud ang makalilisan nga pagkadautan. Pero wala mawala ang covenants sa Dios o sa ang pakigsaad sa Dios kanato. Wala mawala mga kaigsunan. Kaya itong basahon ang Mateo 5:45. Mateo ng 5:45. Sa giingon dire ni San Mateo mga kapaglaom. Ingon dire, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit, kay siya nagapasubang sa iyang adlaw sa ibabaw sa mga dautan ug sa ibabaw sa mga maayo, ug nagpadalag ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Kana bitang bisa kana mga tulisan, no? Mga kawatan, mga kriminal, mananon na sila mais, panalingin na niya po na sa Ginoo, no? Ang imong mga patuluan gyapon niya og kining ulan. Maigo gyapon sa init. Kay wala naman si pili ana higala. No, tambok gyapon bisag kawatan ang nagtanom, tambok gyapon ang mga tanom. Kay matud pa sa Ginoo nga magpaulan siya, no? Magapanalangin siya sa mga tanom. Bisan pa og dautan mga kaigsunan, no? Aron nahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga naa sa langit, kay siya nagapasubang sa adlaw sa ibabaw sa mga dautan ug ibabaw sa mga maayo. Nagpadalag ulan ngadto sa matarong ug sa mga dili matarong. Mo na nga di nataan ng
mga sighukom mga kaigsunan, no? Wala na mga igsoon nang magwali taon niya, magsigil lang taghisgot og sa laing relihiyon. Murag dili na mo ipawali sa Ginoo mga kaigsunan. Ang ipawali sa Ginoo higala ang maayong balita. O ang maayong balita mga kaigsunan. Karon na dinhi sa ingon diri mga kapaglaom, no? Andres, the Salvation Covenant. Mo na nga ang saad sa kaluwasan mga kaigsunan. The death of Christ on Calvary made salvation possible for every person. Unsa kuno ang kamatayon ni Hesus mga kapaglaom? Kay siya man ang giingon sa Mateo 5, Mateo 10, Mateo 10:22 nga mutuo kita sa amahan nga nagpadala mga 6:29. Mutuo kita sa gipadala, musalig kita sa gipadala. Muna nga pag-abot ni Ginoong Hesus dinhi, gipakamatyan niya ang tibuok kalibutan, no? The death of Christ on Calvary made salvation possible for every person. Matag tao mga kaigsunan, who has ever lived, or who will ever live. Unlike the promise of the season, salvation is not literal. It is not given to everyone regardless of what they do. The belief that every will be saved is called universalism. Ang kaluwasan mga igsoon nga ihatag sa Ginoo para sa tanang mga tawo nagpuyo sa yuta. Ngun nagingon sa Lucas 24, Lucas 24:46 nga iwaling may balita sa tibuok kalibutan. Universo, no? Universo. Ang ipawali mga kaigsunan ang may balita. Dili na ang dili mahing balita mga kaigsunan. Mahing balita ipawali na sa tibuok kalibutan. Ngano man kay dunay saad ang Ginoo sa kaluwasan. No? Pilam ni klaseng kaluwasan Brad Chiri. Na tulo ka klaseng kaluwasan. Justification, modification, and glorification. No? Justification mga kaigsunan, muna gitawag sa diya nga si Kristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross para to sa tanan mga igsoon. Unya ang glorification ay kining sanctification nga katong kaluwasan nga gihatag sa tanan kinahanglan nga moakseptar siya nga siya giluwas sa Ginoo ug mahimo siyang balaan, no? Mahimo siyang balaan. Karon sa diyang mahimo siyang balaan mga higala, Ibrahano 9:28, pagaluwason siya pag-usab. Kuhaon na siya sa Ginoo, dal-on na siya dito sa langit mga kapaglaom, no? Sa langit mga higala. Kung imong basa ng 1 Juan 5:13, gisulat ko kaninyo aron mahibalo nga makadawat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kato pa, nag-ingon ang balaang kasulatan sa 1 Juan 5:13, gisulat niya ni mga igsoon aron ang matag usa ka tawo makabaton sa kaluwasan. Makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Muna gingon diha mga kaigsunan, no? Kung mo basa ng 2 Pedro 1:10 nag-ingon sa punto sa mong teksto, hatagig kakugi gayod ang imong pagtuo. Kay saman kay gipalit na kamo sa dugo ni Kristo. Ingon nga kita gipili sa Ginoo higala, gipalit kita sa dugo ni Kristo sa iyang kamatayon. Muna nga aduna na gitawag sa Salvation Covenant. Kitang mga hintil higala, makakita gani ang mga ang mga Israelinhon, ang mga Hudiyo, mulikay gina sila.
Kay pagtan-aw sa mga Hudiyo sa mga Hintil, hugaw. Muna nga si Pedro gipakita ang pananahon nga dili na sila nga laghugaw kay apil na sila sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Mabasa ba? Mabasa. Episo 2:12-13. Tubasahon. Episo. Matod pa din Episo 2:12. Hinumdumi ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo. Nagawas kamo sa katilingban sa Israel. O ang mga dumuluong sa mga pakigsaad, may tungod sa saad sa Dios ug dinhi sa kalibutan, kamo nga walay kalauman usab mga walay Dios. 13. Apan karon pinaagi kang Kristo Hesus, kamo nga kaniadto na hilayo, karon gipakaduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Unsa kuno hinumdumi ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo, nagawas kamo sa katilingban sa Israel. Karon sa diya nga gitubos kita kapag laom sa dugo ni Kristo, sakop na ta sa katilingban sa Israel. Katong mga Israelinhon nga mituo ni Kristo mga higala, no? Muna atong leksyon nagisgot og covenant. God's covenant with us. Unya ang kaluwasan mga kaigsunan, ang kaluwasan gisaad sa Ginoo sa matag usa kanato. Naitag na nga si Kristo magpakatao aron sa pagtubos sa sala sa katawhan. Kanindot ana mga kapaglaw nila. Busa kinahanglan higala magpatalinghog ta og dili ta magpagahi sa atong kasing-kasing, no? Nga ato kining dawaton higala ang gisaad sa Ginoo ngadto sa mga tao. Unya kita ang buhaton nato higala, honor the Lord, no? Honor the Lord. Tahuro nato ang Dios. The book of Proverbs is not so much about right and wrong as it is about wisdom and foolishness. As one reads through the book, one will see the benefits of wisdom and the pitfalls of foolishness. Kung sa kuno ang book sa Proverbio mga kaigsunan, is not so much about right and wrong. Ang book of Proverbs is about wisdom and foolishness. Kaalam ug ang pagkabuang sa kalibutan. Muna mga igsuon niya, gitun-an gyud ang pulong sa Ginoo aron mahibaluta ug unsa ang kabuangan sa kalibutan. No, kining kabuang mga kaigsunan, laktod pagkasulti gitawag kana siya og dili matinahuron. Mga tao mga buguyon mga kaigsunan, dili kabalo mo tahod. Ako man mutuo sila og Ginoo mga kapaglaom pero dili sila mutahod. Kay ang pagtahod sa Ginoo mo man ang pagsugot sa iyang mga sugo. Mo man no? Mateo 7:21, dili ang tanan nagyong kanako Ginoo makasulod sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. Wala mga kaigsunan. O karon ato mahibal-an niya kinanglan mo mutahod gyud tas Ginoo. Honorable kini gitawag og venerable. Mutahod ta sa Ginoo, tahuron nato, respetuhan nato. No sama ba sa panimalay nga imong ginikanan, imong respetuhon. Apan kung magsupak-supak ka sa iyang mga sugo, sama ra ka kapaglaom, ikaw ray anak nga supakiro og wala magtuman og wala magtahod sa atong ginikanan sa imong ginikanan. Ngano man kay ang pagtuman mao kana ang pagtahod higala. Palihog kog kuha dong sa bugas nga naas gawas. Tay. Tato pa ni honor siya. No, ni tahod siya. Ang pagtahod mao ang pagsugot.
taho din ang kanamingon niya, adi ko, ikaw ra dia, ikaw ri, kung dia kay dako magkusgan man ka, ako di mo ko'y kusog. Wala kay pagtahod sa imong ginikanan. Ang atong Ginoo kapaglaom, mo na siya ginikanan nato. No? Siya mo ay pinakahid sa tibuok universo. Mo na nga, mutahod yun ta mga kaigsunan. Sa diyang mutahod ta higala, usa ni ini nga mga kining gitawag nato nga qualification, kining pagkuha sa pagkadalo sa tao. No, nakita nato nga naibalaod ang Ginoo nga sa Ten Commandments, kita nato na adin na ang dili magyukbo sa mga ginadili nga mga larawan. Unya ang mutahod ta sa mga balaan nga mga sugo sa Ginoo sama sa pag-ikapulo, no? Kay ginibibiay na ron mga kaigsunan sa mga tao nga ikapulo pangwarta lang kuno sa mga pastor, pero biblical gina mo gina siya tinuod mga kaigsunan, no? Nga Malakias 3 nga ipahatod yun diya sa balay tipiganan. Di pa ko ang yun, hatag yun na mga kaigsunan. Okay, nang atong nabalaan niya, wala magoy ato diri sa kalibutan. Wala ato diri mga kaigsunan. Iya na tanan sa Ginoo. Muna itong niaging mga leksyon na to, no? Iya na tanan sa Ginoo. Wala ato. Muna ka nang atong pag-ikapulo para na siya pag-ministry, para na sa mga libihanon. Kung sa ato pagkaroon mga kaigsunan sa mga pastor o either sa mga pangulo sa simbahan, uban mga kaparian, uban pa. Kay maura man ay ilang mapanunod mga kaigsunan, kay wala man na sila mag-uma, wala man na sila o magnegosyo, nang ila focus naman sila diha. Muna nga doon na gid sila gitawag og mga halad og ikapulo. Nga di lang punta magsilos o masina nga doon na sila mga salakyan, mga kapaglaom, kay natural kanang ilang gipalit ang higa ilang man sa nang sahod, no? Ilang man sa nang sweldo. O either nang na-sponsor nila mga kaigsunan. Gamit masab kaayo, no? Need man sab sa mga magwawali nga dunay salakyan. Kay pag adto sa mga laing lugar, ulan-ulan, maka naapo sila, makaadto gid sila, makasakay sila kay naman sila salakyan, no? Dili biya kabus ang atong Ginoo mga kaigsunan. Dato biya. Muna nga, provide siya. Napoy pastor uban niya, way mga salakyan, kay wa man po sila plano nga mapalit. Wa po sila plano. Kanang uban god niya, maglugaw-lugaw na lang siguro, kay para lang nalay salakyan mga kaigsunan. Kaya ang gisaan sa atong Ginoo god, balay, no? In my Father's house there are many mansion. John 14:1 and 2. There are many mansion. Wala mag-ingon niya, in my Father's house there are many sakyanan o cars. Wala. Muna nga, ang mga tao, mamalit yun ingon ana, kay uwan-uwan, magamit ra gid na siya, no? Magamit ra gid na siya. Kanang giingon nila nga, di magtigong bahandi. Kana bang wala na nimo kinahanglan na imo lang gitigom-tigom diya. Pero ang palit kay salakyan, dili na tigom. Need yun na nimo nga, anak man kas Ginoo, na kay salakyan. Sa unang panahon ni Gala, mga to sila laing mga lugar na sila mga salakyan, mga camel. Mahal naman ang camel na sa una. Mura mga salakyan na karon mga kaigsunan, no? Okay, nang kinalanta ng matinud-anon ta sa halad o ikapulo. Tithes and offering. Tithes and offering mga igsoon. Kaya nga naman, diha magud magsugod kung dili ka loyal, wala kay pagtaod sa Ginoo. Diya na magsugod, makapangawat ba di ay ang katawhan sa Diyos? Yes, makapangawat sa mga halad o ikapulo. Diya na makita kung ni honor bakas Ginoo. Pero jire ng paglaom, jire ng kuwan mo na ng tato man Ginoo niya ngayo pag ikapulo. Testingan ka lang kapag laom, no? Nga kung di ba kadalo. Ang halad o ikapulo higala, mo na'y pagtangtang sa atong kadalo mga kaigsunan. Kay kon dili ta mo hatag, wala ta mo honor sa Ginoo.
no? Wa ta mo honor sa Ginoo. Karon mga kaigsunan, ang atong pagtahod sa Ginoo, ang atong pagsugot sa iyang mga sugo, muna siya giuna nga seek ye first the kingdom of God. No, giuna nato higala ang sa Ginoo. Mateo 6:25 to 33. Ato gani basahon mga higala para nga nindot mo siya. Mateo 6 6:23. Para. Okay, basahon na to higala. 6:25 to 33. Busa ingnon ko kamo, atong basahon ha. Ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsa inyong kanon, o unsa inyong imnon, upahin sa inyong lawas, kung unsa inyong ibisti. Dili ba nga ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalanon, ug ang lawas labaw pa kaysa bisti, no? Sa bisti gala. 26, tanawan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas, ni mag-ani, ni maghipos ngadto sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong langit nung amahan. Dili ba labaw pa man kamong bili kay kanila? Ano yung mga kung sa Ginoo mga kaigsunan, no? Padasig sa Ginoo. 27, ug kinsa man kaninyo'y makadugang og usa ka takna sa gitas-on siyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. 28, ug ganong mabalaka man kamo bahin sa bisti. Subsug kayo, no? Wati mga bisti igsoon niya. Agana ba kayo mga hinawayon? Iyaw ka na sa Ginoo niya. May bisti. May mga nindot nga bisti. Palandungan ninyo ang mga liryo sa kaumahan. Giunsa nila sa pagtubo. Wala sila magbudlay ni magkalinyas. By the way, apan suginlan ko kamo. Nga bisan pa si Solomon sa tibuok niyang katahuman. Wala gani makabisti maingon sa usa kanila. 30. Og kung sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan, nga karon buhi pa, apan ugma iga sa libay na ngadto sa hudno, dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan og mga tawo nga tsutig pagsalig. 31, busa ayaw na kamo pagkabalaka nga manag-ingon unsa may among kanon, unsa may among imnon, unsa may among ibiste. 32, kay ang mga hintil nagapangita ni ining tanan nga mga butanga, ug ang inyong mga langit nung amahan, ang inyong langit nung amahan nasayod nga kamo nagakinahanglan ni ining tanan.